Ay! Kaya pa rin nyo kaban sa kanginan mga igala si Kuyang Indiano. Tara-tara mga igala ay iandam na inyong mga gonda, iandam na inyong mga, masaya iandam nila pati ma. Iandam na inyong mga sako diya, ay magpapiting na niya ta. O sako ka na sako, matapod minsan yung taon ay. Ay, andam na inyong mga papilang balpin diya mga igala, kaya taas rin na ito papiting sa dila karon ba? May running na idila nga sa kadupa. Mayon na kay sa tawag ka naman pati ma, kaning sa katras papitik, makuha ganda. Tara-tara mga igala, ang atong asya kaya wala tingog akong microphone na ni. Ang atong papitik sa dila karon mga igala ha, atangin ninyo. Kaya natin papitik sa dila maglingaw-lingaw niya taba. Ay sa mag-focus anong kuhan-kuhan niya mga igala magigsunan ha. Ay live ka sa atong YouTube channel ang Moody TV screen. Dara-dara nabot na siya ni. Nabot ni. Asa kalayo mo na kung paso mo pati ma. Gusto na imo na ipainom nila. Thank you, waiter. Okay, live na sa itong YouTube channel karon ang Moody TV screen. Dara-dara mga igala. Sige, sulod na mo karon mga igala sa itong YouTube channel. Ako Rosa, makita niyo ako kagwapo diya ba na? Mga suya niya mo. Dara. Sige. Ang atong papitik sa dila karon. Asa ang background music din? Wala man to kuya rin. Asa ito ni mag-ibutang? Ang atong papitik sa dila, color, purol, dolor. Sige, kisay ganahan na. Unsa man na bisdak, unsa man ni. Unsa kontrolo nako bisdak kandiyo sa bisdak ha. Ako na bisdak, paminawa ko na bisdak og mora pa gyapon mo audio dato diha. Ang atong papitik sa dila karon may gala ang color, purol, dolor. Sabot ani may gala paspasan ni color, purol, dolor. Paspasan ni mga igala ha, pamasira ni mga igala ha. Balikon ako ang atong papitik sa dila karon ang color, purol, dolor. Kasi sabi po, kasi may dolor pangalan pero hindi ikaw ito ha. Adre pa pita, imong number mo pati pepe ha. Ihatag ni mo number. Naan naman din, kita ko, naaraman din siya kung tubangan ba? Nung saan na itahaan si Lolo. Ay! Ada may gala! Sige, ayaw sa kadiyo sa. Alright, sige Magila, tawag mo sa 0909. Tangin ninyo at 0909. Ayos sa isa kay Pasig 0909 to. Beato sa diklarohon, be. Sige, tawag mo ang atong gamiton karon para sa papitik sa dila. Ang 0909 922 3768. Balikon ako, 0909 922 3768. Balikon pag hindi nato lo. Dara 0909 922 3768. Nagtututapon ka niyo mga patima. Sige natin, caller be ato sa nito bagon be. Call in din man. Caller, tawag balik, caller! Call in din man, napaong man imong tawag. Mag-Pwede Joy 7, salamat sa pagpunta sa aking ilis ha. O bisdak ha, sige. Oli Morales ha, maraming salamat din ma'am. Natay guys ha, natay caller. Isa ha. Oy, ay siya. Sabi nawala man siya. Mao na naman patima, imong tawag imong cellphone man patima, mao na ni. Ulit din man, sa man grounded na pud ning atong kuan.
Sa atos ni fix ba na? O sige, tawag mo, tawag. Tawag mo igala, okay na cellphone. Dara ay sa ha. Dara ha. Ila? Hello. Oh, idol kinsa ni balik idol? Aragon. Si kinsa? Par. Si Par? Budik. Si Bodex, taga-asa man ka Bodex? Lang. Lang mo silang. Taga-man silang ka Bodex? So. Asa ka pwede mo sa silang? Kalubihan. As kalubian, tagan mo kalubian dia Bodex? Budik. Basta na ilobi dia, pati mo anak ko dia ba? Matalang ko dia ba? Sige Bodex. Sige, atong papitig sa dila karon, paspas ni Bodex ha. Atong papitig sa dila karon Bodex kay color, purol, dolor. Kape? Eh. Sige. Balik ko na ko, color, purol, dolor, go! Bulak. Salpa pa gani, sugod pa gani, salpa na. Balik. Sige, sige, color, purol, dolor, go! Kolor. Oy, say dorol. Dili dorol, ako ingon dolor, dili dorol ha. Sige, Bodex, usa pa Bodex, go! Kolor. Dolor maniiya, dorol maginiiya. Ay, nalingaw ko ni Bodex na. Sige, usa pa go! Kolor. Dorol maniiya lagi ay. Sige. Pero may lang, di-try ni si Rodic ba? Sige, dirito sa imong greeting sa idol. Red ko sa mga silingan sa mga sabihan. Oy, kamukha mo na niya ha? Gago mo galang nga taga Malbago. O yun! Hindi nga taga Salarito mo na to. Sige, salamat kay idol! Thank you! Sige, tapos mo may galang na po tayo. Ayay, natay color sa linya. Natay color to. Ela? Hello. Kinsa ni Baliho? Si RG. Si RJ. Taga-asa si RJ? Taga Kampun. Uy, taga-Kampun. Asa napit sa inyo sa Kampun inyo, RJ? Sa WhatsApp. Patalan. Ay, sa pantalan din mo di ay. O sige, mayo RJ, kaya na signal dia. Padahal, kuhan mo signal dia. Need mo signal dia, RJ, no? May kaya nakasulod ka ni. O sige. Pila edad ni mo, RJ? 24. Pila? 24. Pinakong 24. Hindi mo katuwa ng 24 kay nindot mo kayo kuhan ba? Nindot kayo kong tingog ba ha? O sige RJ, nasensyo sa imong mapitig sa nila ang color, purol, dolor, go! Kolor. Ay, siya pilay na niya ay! Pero master kayo ni siya. Idol, asa pa idol? Sige, ginahan ko idol, go! Kolor. Ginoo ka! O siya bang kakuhan? O siya bang nag-practice pa, di ba kakatsampaw? O siya bang nag-iugom niyo mo, nagmama ka nila? Sige idol, diretso sa yung greetings idol, go! Dito ako sa alulutan Pabila Pamili. Kampot o mga alulutin sa kampot o dito kang Rose. Yun. Ang Rose nga, wakatong sa tao, kaya signal. Uy, huwag ka sunod sa tawag idol. Ha? Huwag ka sunod sa tawag. Sige lang, padayalan lang sa idol. Sige, maura to dol. Sige, salamat to dol. Ron sa man mo. Sige dol. Siya man siya idol, siya man nag-away mo niya dol. Kaluya pa rin mong tingaw. Kami ko sige away na niya. Ako'y labo niya ha. Okay, salamat sa pag-tune in rin sa itong kuhan ha. Pwede di madubulta pag imong kuhan ha. Ay, sabi na mute man ito ako eh. Sige, tawag ko mo. Tawag ko mo ha. Natay cooler sa... Asa mo na yung cooler? Mas battery ni. Hello? Okay, asa mo niya akong isura? Robot ni alien. Uy, asa man ka naka sa ilawang tubig? O naka sa ilawang banga? Kinsa di palihog?
Oh, ang haba ng pangalan mo. Kinsa ni palihog, idol? O, asa man ka nakasubanga? Ay, idol, pangita sa signal, idol. Kaya di ta magkasabot, idol ba? Sige, atras ang kamay, idol. Atras. Nana, idol? Hello, idol? Kana. Kinsa man ni palihog, idol? Ala, idol, ang imong tingog, idol ba? Murag robot nga nagbutangan og mga kundi ba, mga puthaw. Asa man imong tangan dia bukid-bukid na, idol? Ay, kanong katawa mo ni? Kuya mo ni nga robot na katawa. Idol, mangita sa ang signal, idol, be! Ato, nagiputol na usap no. Hello, idol? Kana. Okay na yung signal, idol. Kinsa ngalan, idol? Kinsa ngalan, idol? Jessica ni, Jessica? Taga-asa mo ni si Jessica? Taga-Mars din, taga-Pluto. Taga-asa ni Jessica, idol? Idol, marang mausahan dito kabuhan na dito kung sa imong signal di, idol ba? Alagi, sige, idol, pila edad di mo, idol? Pila edad di mo? 45. Ay, 45. Sige, lawas atong papitik sa dila, idol. Ang color, purol, dolor, go! Okay. Okay, fire. Expect that. Sige. Ayaw na parang that. Oy, ang imong signal ba, murag robot kita butangan ng mga pisa. Sige. Idol, pangitan lang sa signal, idol. Hello. Ano putol naman din si idol di ay. Murag robot si idol ay. Natay color, be. Natay color. Hello? Hello, idol. Uyoy, kinsa ni palihog, idol? Dana, idol. Si kinsa? Dana. O si ingana. O may ingana, aneng. Kinsa ni? Si Christy, idol. Si Christy di. Oy, Christy. Ang yako mo din ni kaila di. Kinsa ka ni ka, Christy? Ano pala wait sa program mo, idol? Salamat ka, idol. Salamat, idol, Idol. Di ba, pirmi man ka mamati o radyo natin, idol, no? Pirmi sa mamati. Pwede ang radyo, idol. Pwede natin yung isundan. Sige, sige, Ma'am Christy. Diretso sa imo papitik. Ang color, porol, dolor. Go! Sige. Ano, wapag gani, di katawa na. Ingnan na yung mga anak, dili ka ipakitik. Wait lang mo tayo na. Sige, fire. Ano, mau ikidangat ade. Sige. Idol, tagaan ka dyan sa idol. Ang mga nindot ka na yung pagkakuan na idol. Sorry, idol, nakay premium na to. My friend, Walay free load. Naroy premium. Taganti ka kung sa kasako nga kuan, sa kasako nga bugas, luto daan. Sige. Lagi, mabaho lagi. Sige, idol, dali ka sa imong greetings, idol. Go! Next on tayo naman mga silingan. May gabi sa inyo tanan. Laptop na ka. May gabi po, may gabi eh. Kanang ati, sa mga silingan. Magkakaroon ka si Juan. Sa Nakip, Kenday Matibay. Sus, mapil pa ni mga uyab sa unaan ni Lord. Then ako makakababayan na sila yung sa Trimiers. Tapos na nakabot sila. I wish you so much. Yun! Sige pa, idol. Apilin mo mga lolo sa tanang lolo, idol. Kaya ako may best na nagsilag yun. Sige, idol, na i-play sunod. Ini-request mo, hindi na mo. Di morat, idol. Sino ka sila, babe? Sige, idol. Salamat kay idol sa pagtawag, idol. Thank you. Dara kay caller ha. Ato sa ning tubagon be. Dara. Ila.
gikuan, muratang giabat anay. Idol, palayo sa imong radyo kadiyot, painayo imong radyo. Okay na, idol? Okay na, idol. Kinsa ni palayo, idol? Ay, Maylin, idol. Si kinsa ni, kinsa? Si Maylin. Ah, si Maylin ni, Maylin. Maylin. Ah, Maylet ni, Maylet. Oh, sige, tagaan sa mga idol. Ay, taga-tumagat, idol. Ay, taga-tabagat, idol. Idol, taga-tabagat ka? Idol. Ah, abi na ko, taga-tsawan ka ba? Tabagat man ni, idol. Wala ba'y panuha tabagat ron, ha? Ba'y tabagat? Ah, sige, idol. Diretso sa papinig sa imong dila. Ang color, purol, dolor. Go! Oh, kuya, huwag kang tawa. Oy, sige, idol. Usap pa, idol, usap pa. Usap pa, pulor. Bis purol, dahil mo ng pulor noon. Ah, sige, idol. Diretso sa imong greetings, idol. Go ahead, idol. Go ahead. Aha. Oh, Ilongga ka tayo, idol? Uy, Ilongga na po ni si idol din, ha? Ah, sige, idol. Ako lang imong greetings sa amin, idol. Aha. Oh, sige pa, idol. Amara to, idol? Oh, sige, idol. Salamat sa imong pag-shout out dito sa radyo, idol, ha? Ah, sige. Salamat, idol. Thank you. Oy, Bisdak, Ma'am Queenie, kita pa rin. Ma'am Ryan, salamat ha sa inyong pag-standby na rin. Thank you so much. Sama ni liman tong timban na itong YouTube channel na rin. Muna ato di ilain na lang. Ay! Sige, tawag kong umigala sa 0909-922-3768, ha? Natay caller sa line do. Hello! Oh, good evening. Kinsa ni Palihog? Si Kinsa. Si Crislin ni si Mandado Chavez ni akong estudyante. Dai, kumusta naman mo sa mga yan, Dai? Nagbuwag na ba? Kamarisi ni mo, nagbuwag na. Sige, Chris Ben. Pila kayo edad ni mo, Dai? So, napi mo na ito, plus 16 na ba? Sige, Chris. Diretso sa'yo, kinsa may namati di, taga namati na ito di, Chris? Pila ka ba, Chris? Pila ka ba? O si Sito Gatos. Matok ang bangko na, di ka release na na. Sige, Chris. Ay, saan ba, Chris? Kaya ba sing kwanon ka, Dre? Ay, saan ba, kaya nasa pati mo, Dre? Wilir pa kabalista na ron. Sige, Chris, diretso sa yung papitig sa dila ang color, purol, dolor. Go! Tora. Tapi pa-perfect ni Maris Jante, layo pang limaho na. Chris. Sige. Kon kat kaning usito kaning. Usa pa may paspasin ka may Chris. Sige, ikalma diha, ikalma. Sige, go. Piyo tumaster. Master kay Chris. Pwede ko ako ka na ako coach sa basketball, ha? Sige, Chris. Diretso sa imong greetings, Chris. Go. Yon. Oh, yun. Maura, Chris.
Sige, wag na lang. Ako nga nag-handle ng microphone dito. Sige, Chris. Salamat eh, Chris. Thank you, Lord, sir. Sige, Chris. Sabi na to, giapil pa ni mong mga lolo ba? Naon siya na niya. O, sige, tawag ko mga kailan. Napatay 30 minutos. Natay caller dre. Ako katapat rin ba? Nagkuha naman na. Nagpigop na sa akin. Ila? Hello, good evening. Ha? Kinsa na ni Pali, ha? Dili, wali. Oy, nang nini Monday! Sogi na taan ni nang! Oh, dili lang sogi ani, dili lang ka mo palit sa isda. Oh, sige nang nini, kana kumusta man dadi nang nini? Kumusta man dadi? Nadi imong chotor? Wala ka? Nang imong chotor di, chotor ni mo? Wala ko lang. Ang ikaw na di, ikaw na usa? Wala, naimumu diha. Oh, sige na nini, diretso sa itong papitik, ang color for all dollar, go! Color, color, color. Color, color, color. Color, color, color. Color, color, color. Si Korol! Ay, nang hindi, ayaw, pagkawin mong ispina, ayaw, break, mo ka master sa tag-twister. O, sige nang hindi, usap pa, color for all dollar, go! Color, color, color. Color, color, color. Color, color, color. Color, color, color. Yun! Master mo na ispina, ayaw pa, manimahon na! O, sige nang, diretso sa imong greetings nang, ha? Sige, go! Kaya kasi nata, ilan ito, ini. Aha? Sino pamilya ka? Si Daniel, si Viole, kay Carolan. Kang Gina Espina. Sino pamilya ka? Sa Alonso Street. Sige nang, maura to nang. Sige, salamat, kayo nang, salamat. Ano sa mga postura ni puro bang ibaan to sa atin? Napay busted, napay parang kumuusin rin dito. Natay color. Ito, di ko na bagon. Hello? O sa manubag mo, dili. Kaya pagpradahon rin ako ba? Hello, kinsa ni Palihag? Si kinsa kay Mariel? Marian? Sige. Taga-asa man ka, Marian? Oy, taga-maalat. O sa man, puro mo tabang di or parat? Asa dapitin niyo sa maalat, Marian? Asa dapitin niyo sa maalat? Kabakawan ninyo, kabakawan? Mo ba, sige. Asa man dapit na sa Mars? O sige. Ang kanang o sitro, gani kanang. Diretso na Marian sa... Ay, sama. Kaya ba hinati mo, Marian? Oy, kanin ko sa'yo ingdan mo eh. O sige. O sapa. Color for all dollar, go! Color for all dollar, go! Asa man ka na ka sa ilalong slangob? Hinay man kay imong tinok imong Cecilia Sasi o Sir kinsa panikin Sir Jeremias. Bisdak salamat yung pagkuha. O sige, na ka sa lagob, idol? Sige. Dili sa imong greetings, idol, go! O, ang haba ng greetings mo! Idol, diretso sa imong greetings! Oh, isa pa nagsige katawa dia. Oh, sige. O siya ba magabi ay tanay? Oh. Ha? O siya may request mo, kwarta? O, kuya mo. O siya request mo, Inday? Ano? Likit mo sa mama na. Sige, i-text na lang imong request dari Idol. Idol. I-text na lang imong request dari Idol. Sige, Idol. Salamat, Idol, sa pagtawag, Idol. Ayan, salamat. Hello, Ma'am Sasi. Salamat kayo.
Ate Joy. Yun, thank you, thank you. Ako to, Ma'am Cecilia. Oh, dapat tawag na tricolor din, na tricolor. Hello! Good evening. Kinsa ni palihog? Si Joanna. Joanna, tagaan sa mga Joanna. Nagapili ka. Monay, kumplito nga nga lang sa pili na ikatawa. At si Joanna, pila edad ni mo Joanna? 60 from Philippines. Wow! Usap ni Miss Universe ni Panzen. Joanna. Asa dapit inyong sa Joanna? Asa dapit inyong sa pili? Sa Rock Malinaw. Purok malinaw, sus maudyan nga ikaw rin sa katikot, ikaw na ka malinaw, hindi ka ayaw. O, sige, Joanna. Yes. Kani, masa man single ni, double, tricycle. Wala nagkatingo kayo. Single, double, tricycle. Single kayo, okay kayo. Asa na ba ako rin ngayon kung di mga kuhan? Okay kayo. O, sige na, dito sa yung papitik, ang color, porol, dollar, go! Okay. Oy, asa na mag-ay? Namuro mag-robot? Hello? Pangita signal, go! Salamat kayo! Ay, Dal! Nasaga ka na ka, Dal? Nawala ka, Idol! Mura kang nagkaon ng mga wire! Ila, Idol! Naputol naman hinungod si Idol noon, ay! Sige, tawag mo may gala, tawag mo sa intro, natay, kwan ha. Sige, natay color. Dara. Hello! Hello, Idol. Kinsa ni palihog? Si Jillian, Idol. Si Jeline, nagaan siya mo ni si Jeline. Sa pili, Idol. Sa pili. May lugmaan. Purok may gugmaon, ganiya, malinawon karon may gugmaon na May lugmaan na sa Idol. May gabi po daw. Kani, pila edad ni Jeline? 28, Idol. 28 on sa manis, single, double, tricycle. Dara. Sige. Asa man kadapit ang purok malinawon, Idol, o may gugmaon? Sa highway banda, Idol ba? Idol, dagan mo mga... Masyot ka sa kung pagkikan sa highway mo. Masyot ka. Mas talaga nakita ko sa Istina. Sige, Idol, sige lang, ilang ko tayo, di mo kumuhan na. Idol. Dagan mo mga uyab na, Idol, no? Kay may gugmaon man mo. Lagi ay. Sige, Idol, diretso sa papitig sa nila ang color, porol, dollar, go! Ako, sige. Color. Yun! Kumaste, hindi ka tawag si Pati Madri ay. Ha? Nice premium. Wala na yung premium, Idol, pero usa ka sa ako man nga mabulgang, inusap daan. Wala na yung premium, Idol, kaya pagkatawag niya ito, Idol. Wala, Idol. Sige, Idol, kanig, diretso sa imong greetings, go! Magret na Idol sa akong mga asa sa Tilan Family, dito sa akong papa, sa akong mga magwa, nagsigilin ko, lumahin nagsigilin ko rin dito para makakwante, makatawag din sila, makashot. Uy, salamat kayo! Takot na ko si Gio, si Mael, takot pa yan, si Ate Gati, takot na kapukoy, si Gian, ulo na sa akong bata, nadamasin sa lahat sa akong Wala na Idol! Sige, Idol, pinatog, unsi ka mo kimong anak ba? Unsi ko ka mo kimong isulti. Sige, Idol, salamat, Idol! Okay, salamat! Salamat! Sige, sa itong mga nagtanaw diya sa YouTube channel na, pwede mo magkalapag kung kundi amon akong giglo jacket na muna to, ha? Sige, may gala, tawag pa mo din sa itong hotline kay si Lolo nagpaabot. Color. Hello? Hello? Kinsa ni palihog? Pilita! Si Pilita, ne? Carmelita! Ay, Carmelita, de ay! Taga-asa mga Carmelita? Kapurok-puraw!
Purok-purok asam na ang purok-purok sa purok dagat na siya. Sa Mansilang di ay, sa Mansilang. O, sige, sige. Karmelitan, liinag ni mo, day. Ay, 49 na ka? Hindi mo na akong 17 ba ka ba? Oo, kay mga tanaw na ko, double kag single, tricycle. Straight ko di ay. Pinakong 4 wheels. O, diretso, idol, sa imong pabitik, ang color, porol, dolor, go! Yun! Master, ano ni Carmelita ay? Master kayo ba? Basta mga kwan lagi, basta mga transit ba? Master kayo! Sige idol, sige ate, diretso sa imong kwan idol, ang kaning, kasi tawag gani, diretso sa imong, kasi tawag gani, greetings! Ah! Yun! O, si Karayan na to, nalargan to sa Pluto! Ha? Ang sa idol? O, lagi ay! Asa mo ni si Ryan? Doyo ni si Ryan ba? Ani, bumalik ka mga idol, magdala itong biko! Sige idol, salamat sa pagtawag idol! Bye-bye idol, thank you! Sige, tawag mo mga igalang eh. Pati lang ni akong pursura ni kalisyon pa. Sige, tawag mo. Natay available ka rin ko, no? Sige, nataban, napat. Ilaw! Ay, siya, pa din ako maon. Ilaw! Kinsa ni palihap? Si Ronnie ni Ronnie? Uy, taga-taga na rin. May magpaminor yung tanan niya. O sa man, nag-uwan di ang snow? Wala di ay. O, pila edad ni mo, Ronnie? 26 na ka? Di pa na itong tolodos pa ka ba? Dre, kaning, o sa magka-single ka, double tricycle. Sige. Oh, salamat na kay mga hero ra ba na ito mga inganang mga kababayan po. Oh, ito dito sa imong papitik sa ang color, porol, dolor. Go! Uy, kumuster ni idol. Kumuster. Idol, paspasig ka may idol. Basta pa idol ha. Katulo balik ka idol, paspasig. Go! Oh, asa naman ka? Sige, go! Idol! Ay, tago, idol! Oy, idol, maloy, income ka, idol! Magkakapoy din, sige, tago-tago ba? Natay ko, gati color. Hello, may hapon. Kinsan ni Paliyong? Si Ate Robby. Uy, si Ate Robby! Kumusta man niya? Asa ba si Kuya Nanay? Si Kuya Nanay? Sa mana dia? Ang sakit windy dia? Si Kuya Nanay po dia, Kuya Robby? Oo, na. Sige, Kuya Nanay, paminaw Kuya Nanay ha. Master na ba kini mong misis ba? Balik. Nindot kini mo papwiting mong misis diri ba? Ipadala na ako sa palaro pambansa. Sige, Ate Robby. Sige, diretso na tayo sa itong papitik. Ang color, porol, dolor. Go! Color, porol, dolor. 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 Uy, bisan asa, hindi mo si Ate Robby. Mas niliginis papitik si Dila ay. Uy, Ate Robby. Kaning, sa mo na, ipakis-kis mo ng imong Dila na si Kuko sa imong bana. Para master pa imong bana di ba? Ha? Ganingaan. Lagi, na dia kay pasin. Napasilan ko rin, maayo, yung ba na dili. Yung na dahil kuya Ate Robby ba? Basta dili nyo yung bataro ang temperature na to, papitik sa Dila, alam na. Sige, Ate Robby, ganito sa imong kwan, ganito na sa imong greetings, go ahead. Great lang po ako mga bangkod na sa Malbago, sila si Baby Mancho, si Ernie
naurong to mansyo o ka research ani ano po kung ano ako makakumangkon si ko yung theory siya ni kay Christy o sa o si Jessica Medallo o Yun. si Andrew Oh, usap man ni naberian eh. Oh, sige, go ahead, idol, go. Kakan Nonoy Medallo Yon. sa tanan nga may apil sa pagtitig sa dila sa lingaw-lingaw sa bahay. Yun. Natin naglilihon. Friend, Lauren. Yon. Ay, Ate Robe. Dagan mo di at aminaw ron? Naghan. Nagpundok-pundok mo di, ate? Oo. Ay, magpundok-pundok, ate, kaya magpatawag niya kong pulis. Kumidya rin na, ate, kumidya, ate. Ate Robe, salamat sa pagtawag, Ate Robe. Thank you. Bye-bye. Sige. Tawag ko mo may kalat. Kaya na patay akong oras. Salamat sa pag-junindri ng lesson ng Iron Nordica. Salamat. Kung paano kung misguti mong maimong away mong mama nang nga. Sige ka. Kung ako rin tanaw sa akong live stream, ha? Tara. Caller. Hello? Kinsa ni paliyog? Kinsa ni paliyog, idol? Si Jerry ni, Jerry. Tiri. Sa barangay Tarong ni. Oy, salamat kayo, idol, Jerry. Kumusta man dati, idol? Okay kayo? Okay kayo. Tagad na minor di, idol? Oh, sige. Sige, daghan mo na di, idol. Padakin ang iyo radyo di, idol, ah. Sige. Oy, salamat ka, idol. Salamat kayo. Naglanog-lanog. Ayun, ako palanog. Ang radyo na palanog. Kuya, huwag ako'y mulanog. Sige, idol. Diretso sa papiting sa nila. Ang color, purol, dolor. Go! Idol! Dollar na, idol. Dollar dili na, dorol. Usap, idol. Usap pa, go! Sus, tama na kasi ginawa ito. Muna kayo pinakatapusan ko sa limaw. Idol! Muna kayo pinakakusgan ni mga kuwan. Pinakakusgan nga huda. Oy, idol! Huwag nyo ng patinag ay. Huwag nyo ng patinag. Si idol, dali na sa mong greetings. Go! Oh, usap mo na mga pilik-pilik na rin. Sige, idol, go! Uy, Chris Concha, uwi mo ni Idol Chris Concha, idol? Oh, adlaw lagi. Ikaw na si Chris Concha, kaya mamatag naman nag-AK-47. Oh, sige, idol, salamat sa pagtawag, idol! Thank you! Sige, mga tawag mo mga ilan, napatay na kumuros! Ang akong gawan nyo rin, naghiyog-hiyog na. O siya magkamanganak ka? Kuya pa di mo magpanganak pa ba? Taon sa dali. Natay caller. Hila? Hila, ate? Kinsa ni pulog, ate? Usap mo ni. Usap-usap na yung tingaw. Kinsa ni paliyog? May gabi ni ba, idol? Kinsa ni idol? Kinsa ni palihog? Kinsa ni palihog, idol? Nonoy. Sige. Taga-asa mo ni si Nonoy? Taga-asa ni si Nonoy? Idol? Idol? Kinsa man imong kauban ni idol? Baktin? Wala na yan. Bila ko bakit katiglig ng tingog, idol ba? Idol, ganito sa imong pitik ta, imong bil idol. Color, purol, dolor, go! Color, purol, dolor. Go! Color,
Kuya ka kay kinatawan na idol. Okay, wala eh. Di ba ano yung pasok ko lang. Murag kag nakadaw og break ka daw ang asawa. Sige idol, diretso sa imong greetings. Hello? Diretso sa imong greetings idol. May gabi na ako mga kuba ng press driver sa credit. Yun. Ang ako mga amigo kag-amiga. Yun sa seafood. Vegan, marigot. May gabi na rin yung tanan. Lati na sa inyo sa mga radyo natin. Yun. Salamat idol. May gabi. May gabi Epon. Please mention my grandpa and grandma who was listening from Barangay Bunakan, Mama Lozi and Papa Roming. Thank you. Thank you, Vena. Kinsa name? Vena Faye Dukay. Thank you, Mama. Thank you. Sige, tawag pa mga gala. Tawag. Ay, natin kulor. Yung nakatapatawag, tawag na. Hello? Okay na. Kinsa ni Palihan? Si Rani. Taga San Agustin. Si Rani, taga San Agustin. Tama ba si Rani? Pila edad ni mo ate Rani? Ha? Pila edad ni mo? 26. Hinay-hinay lang ate, kita lang kabalo ano 26 ka ha? Sige ate, pila, sa man ka, single ta ate, double? Single ta, yay! Ate, basta mo mention ng single ate ba? Magkwanda yung go, kanin mo sintaw kanin, murag akong dalawang ba, bira maabot dito sa pikas kasada. Hindi ko yung single but not ready to mingle. Yay! Basta English-Englishan ko diri ba na? Pa-Englishan ko ano diri ron. Sige idol, diretso sa imong papitik sa dila ang color, porol, dolor, go! Color. Yun! Mas na kayo. Hindi, kuha yung preview kami pati mo, ha? Pamita na mo ni preview idol, ha? Sige idol, diretso sa imong greetings, idol, go! Great na po sa kanan. Oy, asa man ka? Idol, asa man ka, idol? Okay, diretso, idol, diretso. Kaya marag naputol ka ganyan. Great na po sa kanan nagasunod. Sa mga igagaw, kailan ni Halloween, ni Halloween, Carlos, ni Lola Lolo. Nag-wifi. Uy, si imong lolo, nag-wifi imong lola? Oo. Uy, kuya, pila edad si imong lolo, idol? 78. Uy, ka-master ba anak niya? Basta mo rin tag-iis wifi. Basta ba yung lolo? Sige, idol, salamat sa magtawag, idol! Thank you, Mira. Thank you! Sige, berada pa ng mga ikala kanina programa gato ninyo sa Chef Panyan. Chef Panyan. Ang mga lamian ng mga pagkaon mga ikala, punta ka lang 091543333291 and of course 0917254693 ha. Para sa inyong mga orders mga ikala, at punta ka lang katong number ng bihatag ka ninyo. Sige, tawag pa mga ikala, dapat tayo oras mga ikala. Okay, maglingaw-lingaw ta diri ma, maglingaw-lingaw ta mama. Ay sa ha, asor na i-asor sa ning face back. Ako gipantos diri. Pantos ni ko man mo sulido. Pantos pati kayo sa libo ko taon ni. Taon sa dali. Pero sige magkapangos ki manlok mo yung sopro kasi mong utang. Ay sabi ato libutan ako diri. Dara. Oy, greet ko sa akong otol na si Dennis Espina. Tom Gisoni, salamat sa pagduaw diri. Ma'am Penny, salamat sa tanan-tanan diya mga igala. At 5,000 nga viewers sa atong YouTube channel. Last caller na mga igala, last caller. Sige, tawag mo sa 09. Asan ang number ng Fatima? Asan na ito na ito sa Sikihor na pa? Ada na 0909-922-3768. Sige, tawag mo mga ilang isunan. And of course, kaninga programa gatod kanyo sa caller ba natin caller. Hello? O yun sa mga hilay mong gusto sa ilaga, iring. Hello? O isa man mo tingog ka dili.
Hello? Ano, naputol na, naputol. Sige. Salamat sa inyo pagtanaw sa akong YouTube channel. Mga igala, ang Moody TV screen, ha? Fighting, bisag usara na kaya rin mo entertain o mga katawan. More power to your program, makalingaw. Salamat, Ma'am Vena. Ma'am Vena to, Ma'am Vema. Ato na tanaw balik, eh. Take caller. Hello? Kinsa ni palihog? Asa man ka man nakasalungan sa gogoy? Asa man ka nakasalungan sa yuta? Asa man ka napin? Wa man kay signal. Paano man padaki mong tingog, ma'am? Ay, nagkaon di ka ni. Ayaw sa gikaon ni mo, ma'am. Ay, bardik ko imong gikaon? O pag inainay kaon na mama, lisod ra ba naman mo dili pang hatag? Taga-asa man ka, idol? Yun, puro ko, taga-talangnan. Sige, pilay ka di mo, idol? Ay, 17! Sige, ay, 17! 17. Sige, idol, dito sa itong papiling sa nila, ang color, purol, dolor, go! Ang color, purol, dolor, go! Sige, go! Si kolol! Sige, diretso, idol, diretso! Naon sa mga idol, hinay kayo mong tingog. Idol, pwede ba kapagita sa signal, idol? Or padat kayo mong tingog? Idol, hinay kayo mong tingog ba? Nawala rin gano'n si idol noon. Wala rin si idol. Sige. Si Ma'am Verna Faye Ducay. Thank you, ma'am, ha? Thank you kay ma'am. Salamat sa encouragement, ma'am. Ganahan ko ng mga banda. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, ha? Nalantay, 2 minutos. Sa dili pang wala sweeting mo yung last caller. Takaroon din ikagabiyon. Kani nga programa ginalit ka ninyo sa Chef Panyang. At tangin ninyo mga ilang atong mga bagong produkto ang Vegemax, ha? Sige natin caller. Ato sa dito bagong mga patima. Paki manoyo na sila. Hello? Hello? Kinsa ni palihog? Kinsa ni palihog? Si Jen Mandado. Ay, si Jen Mandado. Taga-asa man ka, Jen? Taga-Tabagat. Ubin ako, taga-inyo, ha? Asa dapit nyo sa bagat, Jen? Jen! O siya man ka, o siya man ako'y sala ni mo, hindi makamutingog? Pila yung edad ni mo, Jen? 14. Ay, 14! Sige, kaya nangonsulta man ko ani sa kuan, nangonsulta ko ani nga programa sa akong senior. Okay raman ko no kay entertainment man eh. Sige, 14. 14 naman. Sige, Jen. Kaning dagdagan mo diyan namino, Jen. Oo. Pila mo kadaghan, Jen? Tulod mo. Ay, napula mo kabawag, Jen? Oo. Nya usara mo iradyo. Sige. Ilis lang mo radyo diya, ha? Mayroon? Sige, Jen. Diretso mo. Present. Jen. Sa? Asa maka, Jen? Single ka, tricycle? Try, Jen? Abi mo na kong dili ka, abi mo na kong grilla ka, oy! O abi mo na kong karito ka ba? Sige, Jen. Diretso sa imong papiling sa nila, Jen. Ang color, purol, dolor. Go! O siya color ang taon din. O, dili na color din. Purol lang din, purol. Sige, usap pa. Sige, color, purol, dolor, go! Anong korol man ang imo? Ay! Wala may korol. O, narabag yung mga kauban din. Nagkatawa, murag yung pirik-pirik pa. O, murabag, usap murag kadaong mga bagong banda. Jen.
O sa pa dyan, be, ayaw na itong coral din, ha? O, ayaw itong coral, kaya magsakit ang duga na ito. O, sa pa dyan, color, porol, dolor, go! Color, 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 color. Kuro lagi ni iya, ay! Jen! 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 Asa bang ka nag-kinder, Jen? Ganong coral man ang imo? Basi ang English imong read ba kay Violet? Jen, Jen, usa pa Jen, kay ganahan ko nimo Jen. Color, porol, dolor, go! Uy, asa pandawas mo sa radyo? Nanulod mo sa radyo niya? Nanulod mo? Jen! Dili, pabalik sa Jen, may color, porol, dolor, go! Ato, araw, hindi na sigaangan agad. Di natin madala niya, ay! Coral lagi yan, coral! Jen! Pakita ka niti ka sa daan din ba? Tagaan di ka dila, Jen. O sa kadopa, Jen. O na, nag-practice pa mo siya. Mag-rehearsal lang sa mo niya. O-practice para mag-champion mo ba, ha? Para mag-kuhan mo. Sige na, Jen. Ay, bita, Jen. Ay, direksyon sa imong greeting, Jen. Go. Maura, Jen? Usa mo na nanay ito diha, Jen. Maura to, Jen. O, sa tanan lang na mati, apil lang po na pumamati, Jen. Sige, Jen, salamat din na. Thank you, Jen. O, sige na mga galay, kaya nanipos na akong kauban nila, ah. Nanipos na sa iyang gamit, asa man kabulangga na ka. O, sa tanang mga nagtanaw sa itong live stream, mga igala, ang Moody TV screen. O, last one pa ko nung tanda pa ko nung last one. Uy, City 4 naman eh, mas technical ka ate. O, sige mga ilay, wala tayong oras mga igala kayo. Wala tayong oras, dili na taga patawag ani mga igala kay Pasila ng atong oras sama sa kandila, ingon ni Kuya R.E. Abot, asam sa New York sa Kuya R.E. ba? O, tira sa mga nagtanaw sa atong YouTube channel, sa atong live stream sa YouTube mga igala. Salamat kasi nyo pagtanaw mga kigsuunan. Pasila na iwan ni Pindot. Alright, sige. Wala na, may garas akong buwan. Sultian. Bistak TV, Queenie Ma'am Dines. Ginsa pala si Jessalyn ng Iron. Sa tanan-tanan niya, si Aton Ingkwan, si Ma'am Ferna Faye Ducay. Thank you, Ma'am, ha. Nakabukap ng skubutong. Jessalyn Balandro, salamat sa tanan. Okay, salamat mga kila sa inyong pagpaminaw mga kila hanggang sa sunod nga programa na ito sa radyo natin na fan. Ang lingaw-lingaw tabay. At ang ganyan yung mga adlaw mga kila ang atong mga sa itawagan ni Justin sa itawagan ni nato programa. At ang ninyo ang C-Block Reload, ang Morning Jam with Papa Joe o ang Rapido. And of course, magilatang po ninyo ang balita sa Otong Tutok, ang balita ni Higalang Ilespina. And of course, atangin po ninyo ang lingaw-lingaw tabay sa kapunon, ha? Sa kansa din po pwede sa radyo natin na FM. Salamat sa mga suki na itong tigpaminaw. Salamat sa tanan nga mga nagsunod sa itong mga programa. Salamat po sa itong general manager na si Sir Boy Fortunato Espina. Especially sa itong mga suki tigpaminaw sa itong mga kasilinganan.
Oy, Nonoy DSP, salamat din sa pagpaminaw, no, ha? Na ilan sa public diha, ilan niya na Rodalin, na ilan nini diha. Ilan ni Boss Elsa. At ang pa ninyo mga igalaan akong programa sa Sabado mga igsoon magigilaan. Ma'am Quene Joy 7, salamat JS Kisi Squad. Ma'am Verna Fedokay, thank you so much, ma'am. Sige, may igala ka rin akong ibili nga panultiyon ka ninyo. Ikala ba mahimo ang imo pagsunod sa tanan mga paimano sa gobyerno? Ang imong pagsunod sa mga pamalaon ni Samara nga imong giluwas ang tibuok nimong pamilya. Once again, nagkasalamat sa pagpaminaw. Dalayo ng Diyos, tumagamayo siya, matinunanon siya sa tanan atong kinabuhi. Pagmayo siya o siya lang ang Diyos sa tibuok kalibutan. Daghang salamat! Goodbye everybody! Good night Pilipinas! Thank you so much sa mga